Welcome mo happy weekend sa tanan nato mga kaigsuonan ug mahigala nga nagsunod kanunay sa atong tulumanon takna sa pagtuon. Nalipay kami nga makikauban usab kaninyo niining lahi nga episode sa atong gitun-an nga leksyon mahitungod sa kinabuhi sa mga katawhan ug sa mga kaigsuonan sa early nga iglesia nga naa makita nato sa balasahon sa buhat. Karon na kita sa ikatulong nga episode sa atong pagtuon karon nga quarter, which is focus on the book of Acts. Ug ang atong uluhan karon nga semana is actually life in the early church. Kung atong binisayon ang ilang matang sa pagkinabuhi kaniadto sa iglesia sa diha nga nagsugod kini as a Christian church human nga mibiya si Kristo paingon sa langit ug nagandam og lunaalang sa tanan. Kuyog nato karon dinhi sa atong studio ang atong regular nga mga co-host sa takna sa pagtuon dinhi sa akong pikas nga bahin ang atong kinakusgan nga youth director sa South Philippine Union Conference, si Pastor James Lee Lantaya. Ug dinhi sa pikas nga bahin mga kaigsuonan ang ato pong kinakusgan ug kinagwapahan nga Women's Ministries Director sa South Philippine Union Conference. Apil pa niya ang Shepherdess International. Wala lain kundili si Ma'am Pinky Cadenas Gulfan. Karon nga adlaw, magpakiguban kami kaninyo sulod sa ka oras apan sa dili pa kita magsugod atong dapiton ang presensya sa Ginoo pinaagi sa pagampo hangyo nato si Pastor James Lee sa paghimo niini. Magampo ta. Amang nga balaan among mga tingog among gihiusa sa pagpahibalo kanimo nga nalipay mi nga ikaw nahimo namong Dios. Salamat nining balaan nga adlaw papahulay. Salamat po nining oportunidad nga kami maka-review sa amo ang lesson nini nga semana. Hangyoon ka na mo Ginoo nga imong pasabton kami. Nga matag bahin sa among lesson, amo kaning masabtan og labaw sa tanan na amo ang makinabuhian. Ang imong presensya makiguban ka namo o ikaw dalaygon gikan karon og hangtod sa walay katapusan sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. Salamat kay Pastor James Lee sa dili pa ta mo adto gyud sa ato ang pagtuon nga proper ato sang Tagalog higayon ang atong pagpanimbaya sa atong mga kaigsuonan ubang higala nga kanunay ginatong gikauban matag semana. Mampingki among iuna nimo ang pag-greet sa atong mga kaigsuonan. Maayong adlaw ipapahulay mga kaigsuonan, akong kalipay ang pagtimbaya sa atong mga kaigsuonan diha sa Davao Mission. Labi na niining semanahon na gihimo ang usa ka dakong wali nga gihimo diha sa Bangkal Church Women's Crusade nga gipanguluhan ni Ma'am Helen Gulfan. Ug kini nga maong programa gipaluyuhan sa atong mga madasigon nga mga kaigsuonan nga gikan sa Australia. Akong natambungan ang primero nga opening night. Nakita nato ang grabe kaayo ang pagpangandam sa atong mga kaigsuonan diha nga mga kababayan-an nga gipanguluhan sab ni Ma'am Inday Moralde diha sa Davao Mission. Malipayong adlaw kaninyong tanan diha. Pastor James Lee. Buot po na ako itibaya ang ato mga kaisunan sa NPUC, ako mga kaparintihan, si Bibing, si Junjun, o ang akong uyuan, si Uncle Daddy, ang panimalay. O si Ma'am Shirley, nga katoliko, suki ginato nga tagpaminaw sa itong taknas pagtuon o baniniki. O sa ato nga mga missions to conferences, palibot diri sa South and even beyond, ang Ginoo magapanlangin samtang atong hiyusaan kining pagtuon sa atong lesson ini nga semana. Happy Sabbath ka natong tanan. I'd like also to greet our counterparts, sila binigyod sa itong mga Pangulo sa Southern Asia Pacific Division, kang Pastor Nelson Paulo, siyang panimalay, happy Sabbath weekend kaninyo, Pastor. Ang naa sa Southern Asia Pacific Division ang atong Media Ministries Director. Atong Communications Director sa SSD, si Pastor Mamerto Gingging, happy weekend kaninyo. O kang Mamraray, maingon man kang Janjan. I also would like to greet the family of Sir Loloy Asenas na dinha sa Gusa Church. Happy Sabbath kaninyo o sa tibuok nga iglesia. Gusto sab nato nga i-greet ang atong mga kaigsuonan diha sa Bagong Taas. Special mention kang Ma'am Loida Ubanyana, ang atong maabtikon kaayong retired nga worker nga bisan karon murag dili lang gihapon retired sa iyang pagka-abdik. We also would like to greet the faculty and staff of Mountain View College sa ilang makanunayan nga pagsuporta sa buhat sa Ginoo. Nagpadayon sila sa ilahang kakugi, unya nalipay kami nga nagtan-aw sa
kalambuan sa MVC labi na gyud karon nga school year samtang nagsugod ang semester nga daghan ang atong mga estudyante, og that's a very inspiring thought to see nga maabtikon ang atong mga faculty o mga staff diha sa Mountain View College. We also would like to greet brother and sister Rowel and Jubet Arisgado sa atong mga major supporters dinhi gyud sa takna sa pagtuon. We greet you, happy weekend. Nga naa sila din karon sa St. Pete, Florida. Happy Sabbath kaninyo, Brother Rowel and Sister Jubet. And we also would like to proceed to our churches in Western Mindanao Conference, diya sa Kapatagan District. Kaning mga churches nga atong natambungan ni adtong pila ka mga Sabadong Milabay, ang Margos Church, Kuyog din sa Laray, sa Balilit Church, Tagitik Church, ang atong mga kaigsuonan sama sa Pasco family, Sanchez family, ug ang atong mga pastors nga nag-alagad sa espiritual nga kahimtang ni ana nga mga dapit mga kaigsuonan. We also would like to especially greet Pastor and Mrs. Dave Dalguntas o kang Pastor and Mrs. Edgar Dingding. Ang Ginoo magpanalangin ka natong tanan sa kanunay ug maingon mo sab sa tanan natong mga listeners ug viewers sa Kabisayan ug sa Luzon nga maabot nining ato ang tulumanon diha sa Facebook, sa laing bahin sa nasod, ug maingon usab sa atong mga kaigsuonan nga wala lang magtan-aw sa TV kundi naminaw bisan pa sa atong nasibya sa radyo. Malipayong adlawng igpapahulay kanatong tanan. Karon mga higala, atong tanahon ang atong lesson for the week, which is concerned about the early life of the Christian Church. Bago pa lang sila nga nagsugod, human sila kitagaan sa komisyon ni Ginoong Hesus gisaaran sa pag-abot sa balaang espiritu. And then it happened. Niabot gyud ang Pentecostes mga kaigsuonan, mura og kadto ang official gyud nga jump off ceremony sa iglesia nga gitukod ni Ginoong Hesus samtang dinhi siya sa yuta. Unyang ilang mga key persons niya itong tungura, si Pedro ug ang uban sa mga apostoles kaniadto ni Ginoong Hesus ug naay pipila sa mga kaigsuonan. Moabot rata sa atong topiko mga igsuon sa musunod nga mga episode, sama nila ni Pablo, sama nila ni Esteban ug sa uban pa nga mga main characters nga nanaisgutan nato diha sa buhat. But this time, the church has officially just begun. Mura bitaw og bag-o nga iglesia mga igsuon nga natukod, na ay fellowship, excited ang mga tao nga nagkuyog kanunay. They were keeping themselves busy sa pagpahibalo sa uban, mahitungod sa ilang bag-o nakaplagan nga pagtuo. Unya, basically, ang ilahang espirituhanon nga pagtubo mga kaigsuonan were being done through study and fellowship. Masabta na to na. Ang ilang pagtuon mga igsuon, dito sila gatapok sa sinaguga. Every day, dili lang kay kada semana. Kada may lugar sila mga kaigsuonan, human silang mga buluhaton tibok adlaw. Kung may lugar mo, adto sila dito sa sinaguga, maghisgutay, magpatubo, magtuon sa mga pagtulunan sa Biblia, unya gi-confirm nila mga kaigsuonan ang tanan nga mga prophesia mahitungod ni Ginoong Hesus og masamot nga miligo ng ilang pag-alagad. And speaking of fellowship, these are the things that mainly took place in the different houses. Dito sila mag-abtanay sa mga balay, magpatlak sila dito, mura sila og care group mga kaigsuonan, hatag sila mga testimony, mga pamatuod. Unya, this is how church life began. However, dihay mga issues mga kaigsuonan nga og mga gumunhap nga angay natong tukion sa ilang mga kasinatian kaniadto. Pero sa dili pa nato na atuon, atong tukion una ang atong bersikulo nga sa guluhon ni ining si Manahawna. Atong ihatag ni Ma'am Pinky ang higayon. Buhat 2:46 o 47 nagaingon. Ug sa adlaw-adlaw sila na nagpadayon sa paghiusa diha didto sa templo og sa pagpikas-pikas sa tinapay sa ilang kabalayan og sa pagpangaon og dinuyugan sa kasadya og kayano sa kasing-kasing nga nanagdayeg sa Dios og nahimutan sa tanang tao og sa matag adlaw gidugang kanila sa Ginoo ang mga ginaluwas.
Oh, amen. Pastor James Lee, doon na kay ika-komento ni ining atong bersikulo karon. Actually, this happens after the Pentecost. When the promised Holy Spirit niabot magigsunan, mo na ang ilahang life in the early church. Gani, sa gibasa sa tuang text, nadiri pastor, no? Ang atong lesson mo gunihisgot karon about teaching, fellowship, and at the same time, kanibitang fellowship and then teaching. Number one, taga-adlaw gid sila, Pastor Hesbon, niadto sa temple courts. Sa atong lesson ingon, for doctrine, for teaching of the doctrine by the apostles. And then, manggawa sila, matuno po sila mga balay, they have also the fellowship. Moni dua, teaching and fellowship, makita na to sa early part sa life sa atong mga sa iglesia. Na teaching that is done inside the court, and fellowship, nasa gawas magigsunan, where they share together all their sentiments. Gani, gibasa itong lesson lang may kayo kay unsay kulang sa uban, hatagan sa naa. So nakita ni mong kadasigon, para na ako magigsunan, gwapong ilahang starting point sa early church, where they have the teaching by the apostles, and then and we have also their fellowship nga makita sa atong memory text karon. Makita, murag it sums it all, nalipayon sila, na teaching and then the fellowship nga nag-combine magigsunan in the early life of the church. Yeah, salamat kay Pastor James Lee. Actually, bibo kay ang ilahang kasinatian kaniadto mga kaigsunan. Although, diferensya gamay ang ilahang senaryo kaniadto kung i-compare sa atong panahon karon. Pero basically, sama lang gihapon ang mga elemento sa atong kasinatian ingon nga usa ka estabilisado nga iglesia. Sa gisgutan ni Pastor James Lee, murag na-excite ko magunahuna mga kaigsunan nga kanang bitawng bisag asa sila mag-abot, mura sila og lipay sila kayo, gaan kay ilang paminaw. Nagsagol na dinhi ang mga Grigo ug ang mga Hudiyo from different cultures na sabtan nila nga maudi ay ni ang kabubuton sa Ginoo ug kining tanan nga ilahang kanhiay nga mga panguna-una, mga debutado gyud nga mga Hudiyo nga nagtuo nga sila gyud maluwas karon, they are very amazed to entertain other people into their group mga kaigsunan. But as of this moment, murag na paghihapon ning contention nila bahin niining pagdawat sa mga tagalain nga mga kultura. But anyhow, the thought of their excitement nga kanang mag-abot na pud mi unya didto sa balay ni Sister so and so, sa ila na po ni brother, si awon ra ba to siya kaayo? Pero actually, kani siya nga mga butang mga kaigsunan were always the things that they look forward to. Gumikan ni sa ilang kamainiton sa ilang pag-alagad. Ingon ani gyud ang imong kasinatian kung bag-o ka diha sa pag-alagad mga kaigsunan. And the point here is, for every leader, for every mature member in the church nga ato yung in-nurture ni nga matang sa excitement, Mampingki. Correct. Ya, kay diha mga igsuon sa linghod pa nga pag-alagad og konsepto sa pagtuo sa mga tao, kailangan gid siya nga agakon og niining tungura mga apostoles og mga bag-ong mga membro nag-inagakay, and the culture was very good. However, there were napad gid sila yung mga problema o mga gumunhap nga atong tukion sunod. Mampingki, you like to Mga kaigsuonan dili kahibulong nga kining sobra ka kadasigon sa sayo nga mga Kristohanon mahitabo gyud kay resulta ni sa pag punsad sa balang espiritu. That's it. Unya presko pa sa ilang panumduman ang presensya na Ginoong Hesus nga mikayab na sa langit. That's it. So malipay ta magkibalo nga kung bago ta sa pagtuo, ang application ani, murag dasig kita kanunay sa atong pagtuo. Kung mahimo pa lang Bible study ta, so mo nang ginahimo sa early Christians, nga naa sila kanunay fellowship, abtik sila mosimba sa midweek, sa Friday, sa Sabado, di pa manguli hangtod pa na sa gabi. O, akong makita na sa kilang kinabuhi sa una nga, grabe aso-aso nagbagabaga nga kung ilang kalipay nga naa kanunay sila fellowship, ang ilang focus mao ang pagpangandam sa ilang espirituhanon nga kinabuhi. Correct. Nga sa ato kung karong panahon na mura og dili tanan aspect nga murag naa kay daghan tag karibal karon. Correct. Actually, Pastor S, adunay upat ka mga butang, no? They are steadfast in the apostles' teaching, and then fellowship, and then breaking of bread, Yeah. and then prayer.
sa nagununa bitaw ko ganiya sa pag-study kana ko nga IEL man hindi magini Ma'am Pinky. That's right. Nabay study of the truth. Kaduha is fellowship. And then personal communion with the Lord, you know, breaking of bread. And then usa magagsunan is prayer. Sagin isa tong introduction dire. I like because people, I mean, the world come to them. Mga isa to dire sa Acts 2. Makarelate ko anis bitaw sa Mark chapter 2, that when Jesus gone out into the way and it was heard that he was in the house of Peter, people throng. In other words, once Jesus is being preached, magagisunan, ang kalibutan mo dool ba yung gitpaswes. Yeah, that's right. There is power. Sa katong panahon na, there was a telling of, you know, of Christ's resurrection, Christ's death. And then ingon sa atong lesson gani sa atong memory text nga nalipay ang mga katawhan. Gani ingon sa atong sa text nga people throng, I mean ang people gathered together, come to them because they also wanted to have know that more. message in their lives. Amen. Amen. That's right. Gani, kung natong matikdan din mga igsoon, sa pagsugod gyud sa ilahang iglesia, they thought that the end was apparently Yeah, that's it. very close. Makita ni muna sa ilahang lifestyle, sa mga sinulat ni Pablo later, gani, kung imong nabantayan ang giingon ni Pablo diha sa 1 Tesalonica Kapitulo 4, nag-ingon siya bahin sa pagbalik ni Jesus. Nag-ingon siya diha og kita nga mga buhi pa. That means including himself. Nag-anticipate gyud sila mga igsoon ni adtong panahon na nga moabot na gyud ang katapusan. And what is obviously next to follow, kana bitaw nagunahon na kang maundang na kaniadto mga kaigsuonan nahitabo ni nya sa panahon sa early Advent awakening sa time nila ni William Miller nahitabo sab ni mga kaigsuonan gani sa atong panahon karon naapoy mga episodes nga ang individual nga mga tao gakahitabo ni silang kinabuhi. Ang akong gipasabot Pastor James Lee, Ma'am Pinky, kini bang ginashare nilang ilang private property, ang ilang personal nga mga belongings. So makita ninyo mga igsuon nga kaniadto ang ilahag yung kultura is everything was shared. Nahisgutan ni Pastor James Lee nga walay pobre, walay dato, kay silang tanan gusto nila nga ma-feel nga equal sila. So ang katong naay mga property, gibaligya nila, gihatag nila sa mga pobre. This is only an indication mga kaigsuonan that an apparent end is very near. Pero ato ning bantayan mga igsuon usahay dili maayo nga lifestyle nga muhatag lang ta og dinagko kay nagunahon na ta nga hapit na ang katapusan di na gyud siya mapuslan. O mintras mapuslan pa mga igsuon mo na akong point. Posible kinasingkasing ang ilang tuyo kaniadto kay hapit ang katapusan unya naagi punto nga di na gid nila ni magamit sa panahon nila ni William Miller kaniadto na sila gitawag og closed door shut door theory gipamaligya nila ang ilang mga gamit unya kadtong dili mo dawat sa ebanghelyo nasiradan sa kaluwasan tanang mga kaumhan mga orchard were sold at a very low price and they were being taken advantage by the people around. Kay laliman kabog ibaligya na lang og barato kay mubalik na kuno ang Ginoo. Unya karong panahon na mga kaigsuonan, we would like to encourage our brethren na ato ni silang ihatag. Actually department ni siya sa Planned Giving and Trust Services mga kaigsuonan. We give that much dili tungod kay nakita nato nga dili na ta makapahimulos niya na. Kundili kay nakita nato nga maggamit gyud na siya nga property alang sa pagduso sa buhat sa Ginoo. Mao man ni nay mga individual nga mga tao nga tan-aw nila wa nay mosunod sa ilahang mga kabtangan, himudan sila Glass Will and Testament, which is very good mga kaigsuonan. Pero let us always keep in mind nga samtang mapuslan pa na ato nang itugyan sa Ginoo. And this is one of the examples nga makita nato sa atong early Christian church ilang kasinatian mga igsoon. Ma'am Pinky. Pastor kanang ako masabtan nga sa ilang panahon ilang gibati ang ka-urgent bitaw sa pagpangandam. That's it. Nga mao na gitong panahon na nga mubalik ang Ginoo o kanang ang kay there was like
very strong urge sa ilaha nga ginahimo na nila ang walay pag-undang sa ilang mga katiguman nga murag ingon ana ni bitaw nga That's it. may duman nato nga may nahitabo na sab ni sa atong kapanahonan nga mabati sila nga wala bay alawan sa ilang pagsabot ug unsa ang kadus agyud ang insakto. Correct. Sakto man ay magiingon pastor nga ang paghatag sa buhat sa Ginoo dili lang kay kanang gimbati ka nga di na ni mapuslan. So sa ato pa karon di pa mobalik ang Ginoo o karon muhatag na ka liberally sa That's buhat sa right. Ginoo. That's Ginoo na. Ang usa ka punto nga akong ipasantop dinhi nga namanggoy pagbati sa uban nga ang atong mga kabataan di na nato pa eskwelahon kay mabalik ng Ginoo. To the extent nga hangtod na lang karon o pang mabalik ang Ginoo luoy kay ang mga kabataan Kuy mo grado. ng eskwela. So din balik sila sa uma, nagmahay sa ginikanan, kay nga naman wala pa eskwela kay mabalik ng Ginoo. May tambag man di sa bilang kasulatan nga while waiting for the Lord, let us do our best. Correct. Yeah, Oh, that's sa right. pagbuhat. Actually, Salamat kay Pinky. Pastor Pastor Ross, sila gitaran, ingon na Biblia, gibaligyan nila para gyud primarily para sa buhat. Pero para nako, it is worth the selling because it is a springboard ba sa buhat. Early church, na mundo silang magparta magkaigsunan para gyud mas mudako pa ang pagtubag nila sa tawag sa Ginoo. And then, namunga biya gyud. Nga, correct. Nitubo gyud. Sa to pa ang ilahang paghatag sa ilahang mga properties before, dili wala na useless. Nahimong springboard ba? Mas nidako ang buhat because of their generosity of giving for the work of the Lord. Yeah, amen. Actually, gipanalinginan gyud si Ginoo mga igsoon ang ilahang kinasing-kasing nga pag-amot ni atong tungura. That's it. Kunya, the same thing is gonna happen para sa atong buluhaton karon nga panahon. Dili lang panalangin ang iyahang ihatag sa naghatag, kundi panalangin nga kinatibuk-an para sa organisasyon nga iyang gitagaan. Correct, that's it. And this work will continue to flourish mga kaigsunan. Gumikan ni sa imo ang pagkamadagayaon sa paghatag ug pagsuporta sa buhat sa Ginoo. Amen. Now atong tukion mga igsoon kining lahi na sab nga bahin sa atong lesson karon nga week katong bitawng pagtambal nga milagroso nga paagi ni adtong taong bakol dito sa templo. Correct. Si Eneas. One of my most favorite stories in the book of Acts, chapter 3, you can find that. Adunay usa ka bakol dinha mga kaigsunan nga didto sa gangaan sa templo. Unya alas 3 sa hapon, buntag pa lang, nahapon na lang. Sige ra gihapon siya atong didto unya naabtan siya ni Pedro ug ni Juan. Ang kasinatian niya mga kaigsunan niining tungura was very unique. Og siya nagyampungad gyud expecting that he will receive a monetary something gikan niining iyang duha ka mga donors. Pero lo and behold mga igsoon, dili kwarta ang gihatag sa mga evangelists, kundili sobra pa sa kwarta, sobra pa sa iyang gikinahanglan mga kaigsunan. That's it. We'll check this out. Pastor James Lee. Actually, ingon na Biblia, from birth, from the womb, di ba? And then, for many years, ingon dito nga naglingkod gyud siya, kay agianan mo gusto sa templo, dagag mga to, so, magnailag kwarta. And then here comes, at 3 o'clock, ang atong mga apostles is in the church, pag-abot dito magagisunan, they had nothing to offer kanang in monetary way. Kwarta, silver and gold have I none, but what we have is the name of Jesus. And then rise up and walk. At And that walk. time, nitindog yun magkagisunan, nakalakaw gyud ang tao nga crippled from birth. So there was power actually in the name of Jesus. There was power in the name of Jesus. Yeah, Ma'am Pinky, do you have any comment on that? Ang akong naobserbahan ko karon ang nay mga kaigsuonan o mga katawhan nga yung wala na ng milagro nga sama sa nahimo itabo sa una nga ang usa ka pastor maingon nga okay tubindog ka og bakol bang galing na o unsaon man nato na pag apply nga aron nga dunay sulusama nga gahom nga atong makita sama silang gihimo sa una. Yeah. Actually, tulukibon kay na siya nga isyu mga kaigsunan. Sa ako lang partial nga kasulti karon sa dili pa ta mo sa break. Miracle still happens today. Amen. Naagi hapon na gitugot gihapon na sa Ginoo. Sigon sa pagtuo sa usa ka tawo ug sigon sa kabubuton sa Ginoo. Iya gyud nang tugutan mga kaigsunan nga mahitabo na. Natay latest pa nga mga talambagan din ha ni Santiago mga kaigsunan ang pag-ampo sa
pagtuo og sa mga tawo nga matarong og balaan, dako og ikatabang mga kaigsunan. Sa kayuhan. These are actually miracles being That's it. That's it. being done right now. Ang uban na ana sa ospital, mamatay na gid unta pero di pa gid itugot sa Ginoo kay iyahang tagaan og pagtagad ang pagtuo o pagampo ni ini mga katawhan nga nagtabang. That's it. These are the biggest miracles mga kaigsunan. Ayaw mo hawa din ha. Mag-break sa takadali, mo balik dayon ang takna sa pagtuon. Family friendly, a global vision, and a holistic approach to thinking and living. Unlike any other media source on the planet. Welcome to Hope Channel. Welcome back mga higala. Daghang kayong salamat sa inyong pagpabilin din ha sa inyong mga TV sets ug sa inyong mga radios. Padayon na to ang atong pagtuki sa atong gibiyaan nga punto kaganina. Dinhita mibiya sa point ni Peter. Pedro og ni Juan nga nag-perform sila milagro. Gani ang atong mga bata kaniadto pa og hangtod karon popular kini nga kanta mga kaigsuonan gibalik-balik na to. Silver and gold have I none, but such that I have give I thee. In the name of Jesus Christ of Nazareth, rise up and walk. So nilakaw katong tao mga kaigsuonan in the name of Jesus pagkalami gyud sa nahitabo og sa iyang kasinatian ni atong tungura. Ug tungod ni adto ang mga tao sa templo nga nakita nagwonder sila, nahibulong sila pagayo, naukay sila pagayo, That's it. apil na ang mga leaders o ang mga opposition. But this gave the opportunity for Peter to deliver yet another sermon. Imo na makita sa ikaduhang bahin mga igsoon sa Buhat Kapitulo 3. Atong ihatag ni Pastor James Lee ang pagsaysay sa outline sa sermon ni Pedro nga kung imong itandi karon mo maor gihapon ang pinakauyukan nga unod sa atong mensahe nga ginawali karong panahon. Pastor James Lee. Kanang message magigsunan, makita na to sa Acts chapter 3, verses 12 to 26. At pwede adunay 5 ka buok nag-compose sa preaching ni Peter. Number 1 magigsunan is that Christ was a suffering Messiah. No? A suffering Messiah. Kadua, that he was resurrected, that God resurrected him. And then Jesus was exalted in heaven. Ikaw pa, he promised to come again. Then kalima, calling all people to repent for them to have life eternal. Para na ko pasres, kaning lima ba murag it's a whole thing. Yeah. Diha with the astonishment sa pagayos maong crippled, and then mura og nauyog sila tanan kinsa ni it is an opportunity of telling the world nga the message nga makita na to sa buhat tres nga Christ is a suffering Messiah, that God resurrected him, and then ikatuloy he was exalted in heaven, and then he will promise, he promised to come again. That's right. And then calling all people, mo ni gwapo pasres no nga human consulting. Ang response gyud nila. Ang response gyud nila nga repent, magbasol gyud sa mga sala for them to have life eternal. Mo ni ang main mga nag-compose na message sa Acts chapter 3 verses 12 to 26. And then para nako, the same message that we are preaching today. Walay kalahian magkaigsunan. Amen. No? Sa atong nga mga wali matag evangelistic meeting, kanitanan napil gyud ni Pastor Yes, no? We will tell the world of the experience of the suffering Messiah, and then mampingki isulti gid nato that God raised him after his death, and then he was exalted in heaven. Gani magigsunan, nagtawag po nga kitang tanan karon nga fear God, and then biyaan kanang dili mao nga mga pagtulunan, because that calls for people to repent and to have life eternal. Nga itong gipadako karon pastor ang second coming of Jesus, That's it. which embodies the resurrection and his Tanan. ascension to heaven. So mo na siya package na pag-ingon nga coming of Jesus Christ. So tuan na gyud si Jesus ro nakibo Yeah, sa that's industry. it. Kung akong tanaw ni mga kaigsunan ba, mura kag makaingon nga si Pedro presko kaayo gid siya. Mura bitaw og bag-o na kitag babae, mangulitaw dayon siya. Pero abi ninyo mga igsoon, talento biyaning sama kang Pedro nga in every opportunity naagid siya ready gibalon-balon na daan nga mensahe para sa mga tao
which is very appropriate and timely on the occasion, mga kaigsuonan. Sa ato mong karon bisag daghan na kay tag mga higayon nga muwali na unta ta pero mapugngan lang gihapon ta. That's it. Murag wala kay tay kaisog mga igsoon, but this is now the time nga gipukaw ta nga mangita ta niining mga higayon mga kaigsuonan. Actually gitambag na ni Pablo, preach the word in season or out of season. Mahigayon ko wala. Pero niining mga panahon na mga kaigsuonan, speaking of economic problems, makaingon gyud ta nga unsa man kay relevance ni para sa mosulod ta dayon sa ebanghelyo, mga relasyon sa panimalay, unsa-unsa pa din ha. Actually mga kaigsuonan, kung imong tugutan nga ang imong kaugalingon gamiton sa balaang espiritu, punon ka gyud niya sa imong mga tinigom din ha nga mga konsepto sa Biblia sa matag sitwasyon, sa matag sirkumstansya. Naa ba ka sa imong opisina, naa ba kay mo text sa imuha karon nga mao niya mga panghitabo, or naay mabasa ni mga post sa Facebook, lakbitan dayon nato mga kaigsuonan ang parallel niini, ang simang niini sa espirituhanon nga mensahe mga kaigsuonan. Just like what Peter did. So, nakita na to mga igsoon, ang classic gyud nga mensahe unod sa iyang wali. Kadto gyud nga mga butang nga sa gihapon mao ang unod sa atong mensahe nga giwali karong panahon na. Amen. Yeah, ato tang dirita sa atong sunod nga point mga kaigsuonan, kaning kasinatian sa magtiayon nga pagka makaluluoy gyud sa ilang kahimtang mga kaigsuonan. They had a property. Unya ang nahitabo silang property, ilan ning gibaligya. Unya ang bana wa niya gitugan ang tanang halin, na certain portion of it, mas dako patingali, kay sa iyahang gitugyan ngadto sa iglesia kunuhay. Pero obviously mga igsoon, ay yung kalimte, sa ilang panahon kaniadto, once gani magbaligya ka o property, you already are in the gesture of committing that property to God. Amen. Kay mao naman ginang ilang kultura kaniadto. But here comes this couple, nagbaligya sila property, pero there was greed. Amen. Nga naghambin diha sa ilang kasing-kasing. So, ang effect diri mga igsuon, gawas nga naay kadalo sa ilaha, naapod sila effect nga mura og magpa-please sila sa mga kaigsuonan nga Napasikat. kunuhay, naghatag sila, pero di ay ito, gamay ra kayo nga portion. And what happens was very shocking. Actually, pagsulod ni Ananias sa mga kaigsuonan, gi-confront siya diretso ni Pedro. Unsa maning naa sa imong kasing-kasing, unsa man gyud tuyo nimo. And right away after that, pagkadungog yun na Ananias mga kaigsuonan, natumba siya diha-diha. Patay. And the message was very clear. Ang Dios naghatag og pahibalo sa tanan nga mga tawo nga tuwa dinha nga dili siya mahimuot ni ining mga salingkapaw nga matang sa pag-alagad. Pastor, And after I think, that, yeah. Doon na tayo leksyon nga makuha aning that's it. aning ehemplo nga gihatag kanato pinaagi sa kinabuhi sa bagtiayon nga si Ananias ug si Dos Safira. piso. Nga kini sila una sa tanan makasabot nga naa sila lulan o doon na sila burden sa pagtabang sa buhat sa Ginoo. Amen. Hinungdan nga atong masabtan nga naa nila ang gitawag og feeling of generosity nga voluntary. Yeah. No? Kay ato pong masabtan mga kaigsuonan nga wala pud sila gitawag og systematic giving, no? Karon na amantaan na. O kung muhimo ta og gitawag og pakigsaad sa Ginoo, dili maayo nga atong usab-usabon nga sa diha nang naa na kay panalangin, nahalin na ang imong property nga gisaad sa Ginoo, imo dayon kaltasan kay mayon ka nga dako ra man ni oy. So nahibalo ang Ginoo sa unsa ang imong gisaad. So in order to avoid that curse, kay tunglo man na lalimang kag mamatay ka dayon Dili way to basta-basta. ang tanan. So ang leksyon nga para sa ako nga atong ma-share sa kaigsuonan nga do not make promises nga dili nato matuman sa Amen. pagsuporta sa Ginoo. So gihatagan man ta sa atong iglesia og departamento nga diin makahimo ta og gisgawag og systematic giving gawa sa atong pagka matinumanon sa pag-uli sa panalangin ngadto sa Ginoo sumala sa halin, dili nato da ginuton diha
sa halad o uban pa nga pagkigsaad nimo investment. Amen. Actually, Pastor James Lee. ikadungag nako, klaro gay, it is a sin against the Holy Spirit. Yeah. Kanang Greediness. ang ilabi tong sala ni nga magdiayon, it is a sin against the Holy Spirit. Gani gitanon nako ang kanabitawong set apart, ang Greek word na is nospitos. And it is that is setting apart from themselves. Mura bitag wa nila gitugan ng tanan. And then ang verb niya na is associated with katubitong sala ni akan. The Greek word is porloining. That is associated with the sin of akan. And we know in Joshua 7 verse 1 ang sala ni akan. Murag mag setting apart, murag nangawat kay bali ba. So it is a sin against the Holy Spirit. Mo na ato diya, and that is mo ni kulba magigsunan. No? Kanibitong mga butang atong taguan nga gisaad nato sa Ginoo, di nato tumanon magigsunan, kaya atong taguan para sa tuang kaugalingon nga Panginhanglan. kanibitong murag i-gratify nila kay ti uso yung Pastor Hes nga paghatag nila murag for Mawili. murag makitan ba nga akan nga magdiayon mga kuya gini. Generous ni. Generous, but deep inside they sin against the Holy Spirit, and it is very detrimental actually, no? So mo na tong lesson, it is associated with the sin of akan, katong the verb of setting apart, it is porloiling, it is kanibitong associated sa sin ni akan, and we all know sa sala po ni akan magigisunan even in the Old Testament. Yeah, So, actually, makuba. diri sa atong lesson mga kaigsunan, gi-explain din hinga sa sinugdanan pa lang, they acted sinfully. So, dili na gyud maayo ang mga katuyuan sila mga kasing-kasing. Only 3 hours apart. Wa man to si Safira mo abot sa akto nga namatay ang bana. Wa siya kahibalo. Later on, 3 hours after, pag abot niya dito sa hall mga kaigsunan kung asa napatay ang bana, actually nahipos niya ang patayang lawas, gilubong na. Unya 3 hours after pag abot ni Safira mga kaigsunan, gi-confront gihapon siya ni Pedro. Unya nagkapuliki gihapon siya pagtubag mga kaigsunan. Right after that, she was stricken down. Unya gani kulba gid ang giingon ni Pedro mga kaigsunan. Kadtong mga tiil nga nagbitbit sa imo ang bana, maura gihapon tong mga tiila ang magpasupaso. Aron dadon ang imong lawas gawas ni ining Wapod sila kawanan. kauna na kinulsol dayo, no? Yeah, there was no warning. Actually, sensitibo kayo ni sa mga kaigsunan. Pero makita na to dinhi nga ang Ginoo is really gracious. Unya, particular gid siya kay mga kaigsunan sa tinutuyo sa imong mga kasing-kasing. Ilunggo na siya nga term. Pero dinhi, ang atong mga motibo mga igsuon, wa gyoy malilong sa Ginoo dinha. Correct. Ang uban sa ato, daghang kay mga motibo nga panlabas lang, aron lang gyud unsa labi na sa mga batanon para ibigin, pero mga kaigsunan, you know what this means, mo convert kunuhay para lang gyud madaog nimo ang kasing-kasing sa kababae, pero atik-atik ra dito imong tuyo. There will be circumstances and many other scenarios mga kaigsunan diha sa atong spiritual exercise in church life. Makita gid sa Ginoo ang tinuod nga motibo sa atong mga kasing-kasing. Bantayan na to na kay dili gyud mahimuot ang Ginoo niining siling kapaw nga mga binuhatan. Now, we will go to the next issue. Aton hibaluan sa tibuok gyud nilang kasinatian. Pagsugod gyud nila, nahimong popular pag-ayo ang ilahang ebanghelyo. Ngano man, gitapukan mangguni og powerful nga message, powerful nga testimony, unya daghang kay mga milagro. So ang mga tao dugok gyud bisan asa, pero dihay mga grupo mga kaigsuonan nga wala mahimot. The only reason is that wa sila ganahe sa mensahe nga gituboy nila si Kristo. Abi pa lang ang Kristo nga gituboy niining bag-o nga pundo karon, kining mga pangulo sa mga Hudiyo nga sekta mga kaigsuonan maoy ilang gipasanginlan nga nagpatay sa ilahang Kristo nga ilang gituboy karon. Di sila kalikay mga igsoon. So ang ilang gihimo, instead of listening to them, checking it out, abi ninyo mga kaigsuonan, gikan pag yun ni adtong punto ha, sabtan nimo ngano nga hangtod karon ang Jewish community would strongly deny the reality of Jesus Christ. So nakita nimo na hangtod karon, so gipugnan gid sila niini nga community among Jewish leaders.
to the very extent nga gipang dakop sila o gipang priso. But despite that, dili gihapon mapugngan ang kalayo ni ining mga tinunan o mga apostoles sa pagwali sa ebanghelyo sa balita. Atong mga kauban dinhi mo discuss sila sa mga detalye nganong gipang sikop ni sila og pahilomon sila. Actually, Unsa ilahang mga rason? Pastor James Lee. sa atong lesson magkaigsunan, powerful kayo ang healing ministry. Yeah. Even the first arrest, magkaigsunan katong crippled, unsay rason nga gidakop sila sa first arrest was katong mura bitaw increasing influence bitaw. Nga daghan niduyog nila tungod kay naayo tong maong bata. So, siyempre, ang leadership, murag na nahadlok. And it happened even in the time of Jesus Christ. Nga siya, na dito, mabito itong, actually, gibasa na akong Bible, ako bitong gi-arrest si Jesus, gi-crucify siya. After biagid to nga when he resurrected Lazarus. Yeah, that's right. Kana bitang mga miraculous nga mga butang, and then labi ng healing power, healing ministry, mampingki, dako giday kay guro lang healing ministry. No? Sa to pagkato magagisunan that aroused the leadership nga murag daghan mga tao nga ni na-influensya ning mga tawhana, ni tuon ning mga tawhana, and maybe this drives us away. Mura bag di na sila motumas na mo kay tignay maghimo na bagong grupo. Abi mo, this caused the arrest of our apostles. Pastor, naipunto nga sigo pamati sa imo ba? Nga na kuan nga ni sulod sa akong hunahuna nga di ba dunay Parisiyo o Sadusiyo. Ang mga Sadusiyo mo na silang grupo nga wala mo tuo sa resurrection. Correct. Yeah, that's it. Oh, so atong mga pamalandong mga kigsuonan nga kadtong pagkabanaw ni Lazaro nga imong na misyon pastor. Og katong uban pa nga nangaayo. That's it. Mao na nakapabukal silang dugo kay wa nga sila pagtuo nga ang ilang gituboy ni Pedro kini mga followers si Jesus nagtubo man gud sila og nagwali nga Jesus was God and he was risen, nabanaw siya, na resurrected. So masabutan nato nga murag supak gid silang kabubuton nga mo ni iwali kay adto bitong pagkabanaw ipabatuod pa man nila nga wala nabanaw ipakawat atoy atong nahibaw-an ana. So sa tinuod lang kani nga kahimtang sa ilang padakop nakapatrigger na sa ilang pagtuo nga maay na paniwasan ning mga tawhanan ni kay mo ni padugang mga wala ang atong mga believers ani. So maadto na kang Jesus nga ilang giwali. So mo na tingali pastor nga mahitabo ra ba gitingali po ni ning bag-ong. Yeah, obviously. Paabuto na nato mga kaigsuonan, mubalik gihapon ang nahitabo nila kaniadto sa atong panahon karon. Gani bisag asa ka maghimo og effort nga magwali ka sa mga unentered areas na agyod na resistance. And whether we like it or not, that resistance is really, really bad. Di gyud ka kaingon nga hayahay ka ito kay ni balibad sila unya na nga naukay naman hinuon sila. No. Naay mga panahon mga igsuon nga makaingon gyud kag makalilisang, makatagam usahay. Pero just move on, persist with what you believe in. Ato gyud padayunon ang pagwali mga kaigsuonan. Gani daghan pa kayong mga effort karon nga pakaulawan ang imong gibarugan. Gani diri sa tong lesson karon mga kaigsuonan sama sa katong part kaganina sa wali ni Pedro nga naglangkob og 5 ka mga elemento. Naisgutan diha sa comment ni Ellen G. White that the Seventh-day Adventist Church, if there is any organization right now nga kailangan ituboy gyud si Ginoong Hesus kini na nga tinuhuan. Kining iyang pagtuboy mga igsoon naglangkob pa ni bisan ang pagwali sa atong kanunay nga gikinabuhian nga pagtamod sa adlaw ipapahulay sa ikapito nga adlaw sa semana, the Sabbath. Pero abi ninyo, many people will do their best to oppose that. Kaya nga naman, bikil man, abi pa lang, mali sila all the time. Correct. Oh. So, kung kanang inyong masakto, buti pasabot, mali ning amo, makig-away gyud miya ng inyong argumento. So, ayaw ninyo kabalak yung mga kaigsunan, just be consistent with your message. Karon pa lang daan, gihimo ni nga panigingnan aron inspirasyon natong tanan ang kinabuhi nila kaniadto bisan taliwala sa paglutos og pagpangdakop. Karon mohilom ang ilang ebanghelyo. Pero matud pa ni Pedro, this is very classic sa iyang gingon, we rather obey God Rather than man. than man. So naay tao nga moingon nga undang namo kay illegal na inyong gihimo, wa mo'y permit.
Nya gawas pa niya na, samok na kayo kay kung mga tao dinhi inyo nang himong Adventista, wa na makulba na og kaldero kay di naman nakatrabaho og Sabado. That's it. Pero same consistent message nga tubag ni Pablo, alang ka nato magkaigsunan ato ginang balon-balonon bisag asa ta paingon. We will obey God rather Rather than than man. Actually, Amen. sa ilang pag-arrest, mo po niya akong message mag-iisuna, no? Nga, ang nitabang nila nga nakagawa to serious, it was God. Yeah. The angel, pagkagabi mo gyoy, No, prepared the nagpagawa way sila. for their escape. That's Para sa right. kuha day mampingki, bisag dakpon di ayta, kaysa pagwalis maing balita, but God will have that escape way for you kung kita magpabilin sa tuang pagmensahe sa maing balita. Amen. Pastor, in addition to that, although nahibalo na ta mga kaigsuonan o unsa atong dangatan, kung mubarog ta sa kamatuoran, dili lang pud ta maghagit-hagit. Correct. Kung dili, dili ta Amen. maghagit-hagit kay wag gud na sila kabalo sa kamatuoran. So kita ang That's right. mo milo down aron nga sila pod malamdagan. Amen. Amen. In addition sa gisulti ni Pastor James Lee kaganina, gawas nga giluwas gid sila personally sa Ginoo. Gani natingala ang mga guards pagpa-check nila kay pagkabuntag nagkisaw naman po dito sa templo, nagwali naman po sila ng Pedro. Bisag gipriso sila anang niaging adlaw. Ningon mga guards nga, sir, actually wa gyoy trace nga naguba dinhi sa prisuhan ang mga kandado naara gihapon, wa ginalungkab pero wa na dire. Ang Dios mo'y nagpagawas nila miraculously. And Definitely. besides that, mga kaigsunan, gigamit sa Ginoo si Gamaliel. Nahisgutan man din niya sa itong Thursday nga lesson si Gamaliel nga usa sa membro sa Master Sanhedrin, of the mga law. kaigsunan, Doctor of Laws. Naghatag siya argumento, matod pa niya, duha ka mga instances sa iyahang diskurso, mga kaigsunan nga, na duha ka mga pangulo who made an uprising against the government, pero nangamatay raman to Patay. sila. So matod pa niya, ayaw mo kabalaka kay kung kini iya gini sa Sa tao Dios. maundang ra gyud na. Maundang. Pero kung iya Iyan gini sa sa Dios. Ginoo na wa tay mahimo magpabilin gyud na, which gave them the reason to respect for a while. Wa gyud makapugo. So si Wagi si magkapugong. Gamaliel usa sa mga converts. Actually, malawom siya og theology, mga kaigsunan, ato nang tukion, mga kaigsunan, in our ensuing episodes. Usa ni siya actually sa mga teachers ni Pablo, mga kaigsunan. Correct. That's it. And Paul is speaking very good about him. So, nining mga takna mga igsoon, abot ta sa katapusan nga punto sa atong pagtuon. Atong ihatag sa atong mga panelists din ang ilang mga parting words sa dili pa nato ni pagatakupan. Gusto na ko, una ni, kanibitang early life nila mag-aisunan, mahimog sa amin sa atong bulaton karon. Amen. But I would like to read the Gospel Workers, page 156 and 157. Illinois says, "The sinner must be led to look to Calvary. With the simple faith of a little child, he must trust in the merits of the Savior, accepting His righteousness, believing in His mercy." It's not only, yung lesson is not only on the miraculous things that they have done, apan gipadako magkaigsunan ang pagmensahe sa ato ang mga apostoles, ang kaluwasan nga makita diha sa kinabuhi ni Ginoong Hesus. Amen. Mampingki. Dugang anto pastor sa imong punto nga gipasanto. Dili ni nato himuong rason nga mabugnaw ta o muundang ta sa pag-alagad sa dihang mahibaw-an nato ang mga kasinatian sa unang mga Kristohanon nga miagi sila mga pagsulay, mga kasakitan bisan kamatayon ato ni mga kaigsuon ng ipadayon. Amen. Kay luyo sa atong pagsakripisyo, paghatag sa tong kinabuhi, ang saan ni Ginoong Hesus mao nga makabaton kita sa kinabuhing dayon. Amen. God bless you. Okay, daghang kay salamat. Dinhi natapos ang atong pagtuon, mga kaigsuonan. Gusto na mo nga ipabati kaninyo ang among makanunayan nga pagampo alang sa atong kaligon sa pag-alagad aron sa pagbalik sa Ginoo andam kitang tanan. Hinaot kami kakining kasinatian nila mahimong atong kasinatian niining katapusan. Amen. Ang Ginoo magpanalangin kaninyong tanan. Sa dili pa ni pagatakupan sa pagampo pinagi naman Pinky Gulfan atong paminawan kining halad sa musika. Mankind is searching every day in quest of something new,
but I have found the living way, the path of pleasure, true. I've discovered the way of gladness. I've discovered the way of joy. I've discovered relief from sadness. 'Tis a happiness without alloy. I have discovered the fount of blessing. I've discovered the living word. 'Twas the greatest of all discoveries when I found Jesus, my Lord. Labing gamahanan o maluluyo na mo nga Diyos nga mahan, dili kami matagbaw sa pagsampit sa imong gamahanang ngalan, uban sa pagdaig ug pagpasalamat sa gikayunan nga kami makatuon sa mga sinulat nga maghatag ka na mo buhi nga paglaom sa pagpangandam sa katapusang panahon nga dili kami mabugnaw kun dili magdinasigay kauban sa mga kigsuonan sama sa ginahimo sa sayo nga panahon sa imong mga mag-alagad. O Diyos sa mga balaan, panalangini ang tanan namong mga kaigsuunan nga nagatanaw karon o nagapamati ni ining leksyon. O kaming tanan lakip sa among mga hinigugma sa kinabuhi. Kay kining tanan among gipangayo pinagi sa ngalan ug gahom ni Ginoong Hesus nga among manluluwas. Amen. Amen. 'Twas the greatest of all discoveries when I found Jesus, my Lord. Ay kalimot man. If you have been blessed by this program, share hope and help us continue to bring hope everywhere. Send your donations to South Philippine Union Conference through any of the bank details shown here. Hope Channel. Sharing love, changing lives. Murag lapad man ang akong ulo. Inom sa kuha niya tableta para mawala ni. Murag pamuhipoy man ang akong mga bukton. Ay, may nalang niapod ko yung tableta para ni. Ayay, murag wala gani may angay akong tiyan sa akong pamahaw ba? Naman po siguro ko'y tambal para sa hapto sa tiyan diri. Hops! Kadali lang higala! Nahibalo ka ba nga pwede ka madaot sa dili sakto nga pagtumar og mga medisina? Tungod kay sintetika ni, kikinahanglan gayud ang medical advice sa pagtumar ni ini. Busa, sulahi usa ang Natural Remedies. Ang Natural Remedies Encyclopedia adunay kapin sa 11,000 ka home remedies para sa sobra sa 700 ka mga balatian. Palit na sa Natural Remedies Encyclopedia. Sa Natural Remedies Encyclopedia, siguradong mas safe and healthy ka. We are from Mountain View College. And we have the utilities of a little town. For more than your basic needs. We have the heart for outreach. MVC can bring out your compassion and literally exercise it through the SULAD Student Missionary Program, among many other outreach activities. And when you need to take a break, MVC can also feel like a resort. So you will be refreshed.
We have serene and scenic landscapes. Thanks to a rich, faith-filled history. We have a campus that's big enough to build your dreams and future on. Come and build your future with us. Join the around 2,000 students from all over the world, 17 countries, who have come and build their future with us. Here, we have activities to develop your emotional, social, physical, and spiritual aspects of your life. Experience the best in Christian education. Come and build your future with us at Mountain View College, Valencia City, Bukidnon, Philippines. Come and build your future with Mountain View College. Of course. Sometimes. Why not? Yes. My brother. My mom. And of course, my dad. The policeman. Boss. My teachers. My grandpa. When I'm threatened. When he stares at me. When I hear his whistle. When they raise their voice. When they call me by my full name. Whenever he calls me like this. Hey, come on, bro. Because they're the law. He's older than me. My grade would be at stake. They're my parents. Since I'm younger than him, I'll be fired if I don't. You know. Obedience Is more than a state of being obedient. It is our Willful practice of obedience. Conscious decision to obey policemen, To obey your our parents. teachers. It means submission to the rules which are meant. to keep us safe. Likewise, Obedience. is a manifestation of love. I respect my I love parents. my mom. I love my Older dad. brother. Besides, It says we obey our grandparents, our older brother, people of authority, our our boss, parents, in the Lord. Lord. For this is right.
global vision and a holistic approach to thinking and living, unlike any other media source on the planet. Welcome to Hope Channel.